Karon di ay guys, naa ta diri sa Bureau of Customs Port of Cebu, no? Gidala ko diri sa amo ang giudjitihan anya para maka-experience pud, no, kung unsaon pag-lodge ang entry nya. Shout out sa Alas Logistics Corporation, no? Labi na sa tanan nga mga employee, no, sa Alas Logistics Corporation. Unya mao day ni guys, no, ang Bureau of Customs Port of Cebu nya. Karon di ay nga adlaw, grabe kaayong uwan guys. Unya mao to nga pagpadung nato nga rewa ta ka kuha og video, no, kay grabing kusuga sa uwan. Unya wala tay stand sa ato ang kamera nya. Mao ni siya guys, no, mga container van naa diri sa Port of Cebu nya. Mao ni siya mga barko, no, nga nagdala sa mga container van. So kani guys, no, nga kuha na mo karon, pauli na mi guys nya. Ni hinay naman sad ang uwan, medyo di na kayo mi mabasa ani kay ganina grabing kusugang uwan, no. Unya sa mga na familiar ani nga lugar, kani daghan jud kay mga nakaagi na diri, labi na sa mga kabatch na ko diha, no. Diri mao gini agianan gyud kung mungari ka og BOC nya. Shout out sa akong mga kuan diha, no, mga kauban ako mga student diha nga nag-GT sad karon. Daghang kayong salamat, no, sa tanan nga mga company nga nag-accept, no, sa amua as OJT para maka-experience pud mi kung unsay naa sa field nya. Karon guys, mo ni nga pauli na gid mi, no. Gikan na mi dito sa BOC guys. Wala na ta kakuha og video dito sa BOC, no, kay basin og bawal. Watal na lang ta ni kuha diri na lang ta sa gawas, no, ni kuha ta og video. So mo ni guys, naapa di mi diri sa kuan dayron, no, sa port. Mao na nga kanaang kuan, sa inyong mga nakita diha puro na barko guys ang inyong makita sa ato ang video karon, no. Mao ni. So taas-taas gud guys kay ang kaning Port of Cebu, dako gini siyang brokerage firm, no. Mao gini pinakadako principal port diri sa Cebu. So mao ni guys, no, na may mga nakita pa mo diha nga mga container van, mga container crane, mga gamit, no, sa pag-handle sa container, kung unsaon pag-loading ug unsaon pag-unloading sa cargo, no, or sa mga shipment. So mao na siya guys. So mao ni diri guys ang tumoy na ta, no, tumoy na ta sa pier. So mao ni guys, karon naata sa sakyan na, no, atong gikuan atong kamera kay medyo lisod man siya. So ato lang gi-focus isa sa atong naong. So ay lang mo kapulan sa akong naong guys, ay lang kay ninyo tutuki ng naong kay medyo di man kayo ta kuag naong guys, no, bati untag naong mo nang ay lang kayo ninyo tutuki diha. Pero joke ra. So mao ni guys, no, pauli namin ni kuya unya gikan nami dito BOC guys nya. Shout out sa tanan, no, nga mga viewers nako diha, sa mga followers nako diha nga kanunay gyud nga nagsuporta sa ako, sa akong mga video. Daghang kayong salamat sa inyo guys, sa inyohang pagsuporta o sa pag-share sa ako ang mga video nya. Sa hantod sa sunod, no, nga ato ang video, ayaw mo kalimot sa pag-share o pag-follow sa ako ang video. Kung bag-o pa lang ka diha, i-share ang atong video para dagahan sad, no, nga mga future followers nato nga makakita sa ato ang mga video, di ba? So daghang kayong salamat sa inyo diha, no, nya. Kami sa diri padung na sad mi pauli guys dito sa amo ang sa opisina, no, nya. Mao gani ni ganina medyo nabasa gid mi kay kusog kayong uwan nya. Si kuya ganina grabe yung basaan ni akong driver, amo ang driver guys, no. Siya gid mo oy nabasa og maayo kay kusog kayong uwan. Bansada kayo mi sa uwan ganina pag ngari na mo sa BOC guys nya. Ako wala ray problema sa kuha kay kanaang pantalon ra gid, tumoy ras pantalon ang nabasa unya. Ang luoy taong kay si kuya kay grabing basa, no. Unya hapit na mi guys, no, diri sa amo ang opisina. Karon
magpasalamat ko no sa tanan diha nga mga nagtan-aw sa tuwa dihang video no nya. Sa mga wa pa naka-follow guys no, i-follow ninyo guys ang ato ang Facebook para nga ma-notify ug ma-update mo sa atong mga bag-ong video. Permi ra man ta guys no mag-post og mga video, mga reels unsa pa na diha nga ato ang i-post sa atong Facebook. Mo na nga ayaw mo og kalimot og follow, like and share sa ato ang mga video no. So by the way di ay no, before di ay ko mo exit sa ato ang video guys, shout out Ma'am Lisa, shout out no sa mga nagpa-shout out sa ato ang tanan diha, sa inyong tanan diha. Daghang kayong salamat no sa inyong suporta. Bye bye.